parahan ka mo para makitaan kita mo. No, good morning. Are we excited? Amen. No? Excited sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi nga Dios. No, karon nga kabuntagon, padayon nato nga hatagan og mga pagdaig o mga pagsimba ang atong buhi nga Dios. Kasayod ko nga basta gani Sunday, no? Basta gani Sunday, naana dayon sa ato ang og sa kuan pa daily routine nato nga kani karon Sunday, mao ni anatong himuon, mao ni nya. Moabot sa punto nga kana bitaw ma-bore ka. Moabot ba sa punto? No? Nga ay kakapoy. Karon nga kabuntagon mga igsoon, let us pray na dili ta kana bitaw ang presensya ni Lord mo ay maghatag sa ato ang kadasi, no? Maghatag, ibutang nato sa atong kasing-kasing. Lord, dili ko magpadaog sa ako ang kaugalingon karon nga kabuntagon. Gusto nako nga masinati na usab ang imo nga presensya. Amen. Amen. So manindog tang tanan. Manindog ta o personally, sama sa giingon nako kaganina, kanang mahimo rata nga true sa tubangan sa atong buhi nga Dios. Mahimo dili kita nga hypocrite, no? Mahimo ta nga hipokrito diya sa iyang atubangan. Igsoon para ni sa iyaha. Ning atong himon karon para kay Lord. Ato ang i-dedicate ang ato ang mga pagalimuon, no? Dili kawang ang ato ang pagduol sa iya karon. Hallelujah. Come on. Himo ang tinuod ang imo nga pagduol sa atong buhi nga Dios karon nga kabuntagon. Nagulat lang siya igsoon. If you are willing, kung willing ka nga mudawat sa iya nga presensya, He is willing to do that. Kung unsa ang imo nga gusto, kung unsa ang imo nga gikinahanglan karon nga kabuntagon, most of all, ang iya nga pagdihog, ang iya nga presensya. Tungod kay kung mabatian nimo ang iya nga presensya, kung muhikap si Lord sa atong matag kinabuhi. Bisan sa kasigundo lang, igsoon, ma-revive yung tanan. Kana bitong kalipay nga dili mabayran, kalipay nga di kakasabot. Mao na ang gusto, no? Mao na ang gusto nato na mahitabo karon nga kabuntagon. Amen. Hallelujah. Amahan nga labing kamahalan, amo aka nag-i-honor karon nga kabuntagon. Tungod kay wala gyud mi mahimo kung wala ikaw. Nasayod mi na ikaw ang nagbugna sa tanan. Niabot man sa punto Ginoo nga nahimo mi nga matawag nga walay mga batasan tungod sa amo ang character, tungod sa amo nga mga actions, Lord, nga wala nakapahimaya sa imuha nga atubangan. Karon nga kabuntagon, mangayo ingon ka pasayloan. And let us allow the Holy Spirit to speak sa ato ang mga kasing-kasing. Oh, Holy Spirit of the living God, tuloy kami Ginoo. Himuha o Dios na adunay kasing-kasing nga makaubsanon, willingness, even Lord,
hunger sa imong nga presensya. Oh God, as we worship you, as we praise you, karon nga kabuntagon, ang mga gi-trust niya kanimo, ang tanan namo nga mga pagkahimuon. Lord, we allow you, we allow the Holy Spirit to move upon this place, and we allow the angels nga mag-uban ka namo karon nga kabuntagon. Salamat, Lord, na naay mga pagkahimuon nimo karon nga kabuntagon as we continue to praise and worship you. Hallelujah. As we dance, as we sing, as we clap our hands, Lord, be glorified, be magnified, O God. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah.
Kalag, Espiritu Ginoo. Amo ka nga himayaon. Amo ka nga dayigon. Amo ka nga simbahon karon nga kabuntagon. Sa